Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Hangdu sanay sa usa ka letter sender. So karon mga kandusanay, aduna kitay letter sender nga taga Masbate City. Mga kandusanay, mao kini ang iyang sulat. Maayong hapon diha kaninyo hati like a burn. Tawaga lang po sa pangalan Jeffrey nga taga Masbate City. Ang problema ko po hati like a burn, kini usa ka lalaki na ako ang gihigugma. Nga wala ko nagdahom at ilay ka burn nga makahuna-huna siya ubiya diri nako. Nga maayo man untana ang ako ang serbisyo diha ni nga tilay ka burn. Niabot manggid sa punto tilay ka burn nga iya kong bikil-bikilon. Hantod nga nigbulag gid siya diri dako at tilay ka burn. Munang nakahuna-huna og padalag sulat diha sa kahandusanang istasyon at tilay ka burn para malinawan gud ang ako ang gipanghuna-huna ug akong kasing-kasing. At tilay ka burn, maayo ba kini ang iyang gibuhat nga pagbiya diri nako nga maayo man untana ang akong pagdala diha niya. At tilay ka burn, wala ba kahakini siya nahigugma og lain nga nakahuna-huna man siya ug biya diri nako. At tilay ka burn, mao jud nang nakahuna-huna jud kong pagpadala og sulat di sa kahandusanan kay aron jud kong matagaag pagtagad. Kay hantod karon na tilay ka burn, murag di jud ko makadawat sa gibuhat ni Mario diri nako. Sa dili pa daay nako tapuson ang ako ang sulat at tilay ka burn. Usa jud ko kabakla. Mao nang gitinuod lang nako pagpadala tilay ka burn sa tinuod na kong pangalan Jeffrey, pero ang dagnay jud nila sa ako is Jennifer tilay ka burn. Gumikan bakla ko tilay ka burn, gitawag ko nila nga si Jennifer, pero ang tinuod na kong pangalan Jeffrey at tilay ka burn. Muna siya tilay ka burn nga nasikitan jud kog maayo o gibasol dako sa akong pamilya kay ngano daw kuno nga higugma ra pud daw kuno kog sama ra pud daw nako nga laki. Mao na nakahuna-huna jud ko tilay ka burn og larga sa Maynila para mawala ang ako ang kay ubos sa ako ang hinigugma ng si Mario. At tilay ka burn, maayo ba kini iyang gibuhat sa pagbiya diri nako nga maayo man untana ko diha niya. Unsa may angay na kong buhaton? At tilay ka burn sa iyang pagbiya diri nako. Gamurag dili man jud ko makadawat sa iyang gibuhat diri nako. Mo nang nakahuna-huna jud ko
o pagpalayo, nadamay na ang akong pamilya at tilay ka Brian gumikan sa gibuhat ni Mario Derinaco. Munang at tilay ka Brian nakahunahon ako og pagpadala og sulat para mangayo og mga ginagmayng advice diha ninyo diha sa kahandusanay para malinawan pud ang ako ang hunahuna og akong kasing-kasing. Di arakuto bang akong sulat at tilay ka Brian and more power sa inyong istasyon sa kahandustanan. Daghang salamat. Maayong hapon diha kanimo, Jeffrey or Jennifer.